Wadto mo gud mag-eskwelahan ron nang. Unsa? Wadto mo sa eskwelahan? Sa mga Namang gud may group activity pagabuhaton sa eskwelahan ron nang. group activity? Wala lagi mag-istorya si Kirara sa kuwa. Maria, murag bahala ta minisa ng purita. Ay, kabala ka, ako'y bahala. Nga! Unsa man tao ni si Kirara, oy! Palimot-limot man noon! Siya pa na may leader sa mong grupo nang! Unsa? Leader si Kirara? Unya, wa nagpakabana? Kirara! Kirara! Unsa man ma? Unsa man ang ingon ni Maria o Claire nga, ikaw mo daw ang leader sa inyong group activity. Unya, wa lagi ka nag-ingon sa kuwa. Ka Kirara nga nagpalimot-limot man ka! Nagkainomdom ka, ikaw ba yung bida dito? Ni pagkaw man ako ang kontrabida! Ha? Group activity unya ako ang bida. Oh! Unsa man di ay? Sabay sa tamo, bakit mo ang tutag ka maranggan na to? Naunsa mo di ang duwa? Unsa na ilang di aksyon-aksyon diha Kirara? Hala patay, Maria. Nga, naunsa man taon ni si Kirara. Dugay man taong kay ka makasabot ka ng ana ba? Nana, ako tong... Nana ka! Isang paong tatakit mo trabida ba yak ko no? Naunsa? Nalimot ka? Dugaya mga katsa pa ni Kirara. Oy, Kirara! Tara na ba? Kaya nagpaabot ako sila ma'am dito. Nana ba yung sududong pawik sa itong solusyon? Hilaan ta ba? Ay, tama di ay ma. Naa di may activity. Unsa kay tukurasa Maria? Tara na kay malita ba? Nya ma, madto sa kuman nagkalimot man hinuon ko oy. Uy, Kirara, ayaw kalimot. Pagdalang 35, kay nabi tayo amutan sa mga props. 50 na lang na Kirara, kay gutomon biyataan ng pagdrama-drama, no? Dapat nabi tayo painit. Dapat, ay, temsa, nakalimot ko. Pagdalang extra na sanina, kaya nga to ang drama baya. Kabigan biya kang tubig, mabasa baya ka. Ikaw Kirara ba? Wa kay pakabana sa imong activity. Ikaw pa naman ang leader. Sige na, pagkuha na dito si Nina o 50. Sige ma. Kirara, pagdali po din na, nagpahulat na to itong mga kauban ba? Pagdali diha Kirara, kay giulat ka nila. Na ma. At yun ko mababay ma. Pinakis pa si Kirara, paka man. Activity? Ay, nasinti ng pintana, kaya mama ulit kami. Kirara! Uli dayon ha, hindi ko man nag-activity? Oo ma. Hoy, asa mong tulo? Uy! Dudu Pawex! Ay, dila rami oh! Biyahan sa ka na mo, Dudu Pawex sa akin. Nagdali mo, bye! Asa ka ng adtong tulo ay? Ano mong dala man itong sinina si Kirara? Bato na kay manugbuhay pa kong baka. May baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ang kawawang cowboy. Kinsa marang nagkanta? Dudong Pawex? May baril walang bala. Dudong Pawex! Oy, nang! Wala di kayo mo atog eskwelahan? Di ba na mo group activity? Group activity? Oo. Dili man gud si Claire o si Maria, gikuha si Kirara kay naa daw mo group activity. Ilang taon may group activity nang? Na, murag na ilad na po ka sa duha nang ba? Unsa? Wala? Pagtarong ba? Wala lag nang, nasugatan kay na ko diya sila sa unahan no, nagdagan-dagan sila. Nagdala lang itong sinina si Kirara. Alangan, ingon man si Maria nga magdrama daw, kay basaon daw si Kirara. Si Maria daw ang kontrabida, si Kirara daw ang bida. Na, nailad ka nang, unsa gud tay drama. Ngayon pa to si Kirara na kog 50 kay ang 35 daw ibayad sa props. Unya ang sobra ipalit nila painit. Na, si Kirara nang nagdala og sinina. Unya nangayo si Muhag 50. Kay ang 35 ibayad daw sa props. Sus nang, maligo to sila og kamera kay katong 35 i-entrance to nila. Mao ba? Mao gyud tinuod nang. Kay wala gyud may group activity. Naila jud ka sa duha. Bantay ra ni si Kirara inikuli. Makatilaw jud ni sa kuha. Apila tong duha nang. Nganong si Kirara raman. Unya magsto na ko. At least nakabalo na ka. Naisahan na pud ko sa duha o. Bantay la jud mo. Andaman ta jud mo og binugha.